tuyo. Naningkamot ko para sa akong pamilya. Pasayloon ta ka. Unsa man ate? Pagod, sir, nakaliwat kog follow. Alin na tay gawas na tay, basi na. Alin na tay gawas. Alin na tay gawas na tay. Ayaw na lagi human na tay. Human na akong gihatag nga pabor sa imo ate. Tay, alin na tay, tama na lagi natin. Puyo tay, puyo tay ate. Isa tay, isa tay, puyo tay. Puyo ba? Kapila naman gud nimo nagibuhat te. Kapila naman ka na igsuri. Na time, dili ko mo to nga na timingan to te, kadaghan na jud to nahitabo. Una paminaw sa ating palihog nga paminaw ba una? Gipagod nimo pinirito. Oh, gipagod nimo pinirito. Ikaduha, gikaon sa iring ang isda. O sa pa may wala gituyo ani na te, gawas na te, gawas na te. Sige na te, gawas na. Ay na. Gawas te. Gawas na te. Te, pagpuyo sa ba, pagpuyo sa ba, pagpuyo sa ba. Pagpuyo sa ba. Di ko gusto magsamok ta diri te ha. Na yung mga silingan nagtanaw sa tuwa, ba? Mga Martes, na sila pareha sa imuha. Paminaw sa pala side, sir. Paminawon? Usay paminawon? Kabalo maka action speaks louder than word! Oo lagi, sir. Pero tao man pud tanga magkamali, di ba? Lagi te, kasabot raman pud ko sa imuha, pero sobra naman gud ka. Ug ang mali nga ginabalik-balik nimo, ibig sabihin kagustuhan na nimo na siya. Pero sir, wala man ako itong ituyo. Katimingan ng YouTube ba? Wala na ako gituyo. Nung mapalpak aning balaya, naningkamot ko para sa akong pamilya. Kasabot naman siguro ka sa kuha, sir, di ba? Sobra nang gud ka te. Sobra jud to te ba? Kabalo ka, sir. Maaro ba na akong pangarap nga makaamo og butan? Butan day ko te. Butan, sir, oy. Nalo kay pagka-stricto, pero butan man ka. Ngano nakaingon man ka nga butan ko? Tungod kay daghan kang tawo na tabangan, daghan kang suportahan. Unya, bisag isa ana, wala kay gimahayan. Ikan pa ba ang niagi? Mane problema mahimo kang buutan. Kay daghan kay tao nga gusto ka abusaran. Yung naumi nga basin. Sorry, sir. Ya sure man jud kaya ka te nga dili to nimo gigusto. Sure, sir, oy. Mong taga ikog chance para makabuwi nimo. What if mapalpak na pug ka? Sir, mapalpak pa ko. Ako na mismo mulaya sa iyong balaya. Mark my words. Sige te, pasayloon ta ka. Ay, salamat. Kabalo ka, sir, no? Before ko naging paki, gilutuan tabi ka. Gilutuan og. Kanon. Nya sige asa man kanon kay mga unta. Patay! Asa man ate? Asa man ate? Napagod, sir. Nakaliwat kog palong. Nasa mo ka ni si Ate Eva oy. Na, di naman na makaon. Sorry, sir. Mapalpak ako. Ako na mismo mulaya sa iyong balaya. Mark my words.